Kami high school pa, high school pa lang usa sa among gi tun-an philosophy no, college usab ancient philosophy ug usa sa mga philosopher no, usa sa mga pilosopo ni atong karaang mga panahon si Aristotle. Greek siya, Griego. Og nabantog siya sa iyang hait panabot sa kinabuhi. Nabantog siya sa pilosopiya sa kinabuhi. Mga kung magsangyaw siya, magtudlo siya dito sa gitawag agora kanang merkado, daghan ang konsisop o maminaw kaniya. Kaya ang iyahang mga gisulti, naghatag pog mga pagtulunan sa mga naminaw. Apan dihay usa ka batan-on nga medyo gusto niyang pakaulawan si Aristotle. Pinaagi sa usa ka pangutana. Kining maong batan-on may dalang usa ka langgam nga buhi. Og iya ning gikuptan siyang kamot, gikumkum og gibutang siyang likod, no? Taliwala sa panudlo ni Aristotle, nangutana siya, "Guro, so nahilom ang tanan. I have a bird on my hand at my back. Now tell me, tell me, is this bird that I have alive or dead?" No? Sultihi ko, kung kining akong gigunitan nga langgam, buhi ba o patay na? So nahilom ang tanan, no? Expecting unsa kay itubag sa gulang nga pilosopo si Aristotle. Mipahiyom ang pilosopo og miingon, "Ondo, kanang pangutana nimo, ikaw ra gyud makatubag ana. Kay kung mayon kong buhi ng langgam ngay magikuptan, imurang lubagon ng liong ana, patay na yun na siya. Og mayon po kung patay na siya, imong paluparon. No? Aron ang mga tao mayong buhi. No? So, kung unsay akong itubag nimo, sayop. So, ikaw ra gyud makatubag anang butanga. No? Decision making, no? Decide on your own. Mao niyang akong nakita sa atong mga pagbasa karon. The challenge, no? The drama of life is before us. The drama of life that teach us how to make decision for good, for a good life. No? Sige ta paminaw ining ebanghelyo, mga pagtulunan ni Kristo. Bato-bato sa langit na lamang, pero Diyo talaga itong nahiman, ug panagsaratang mutuman ni ini. Pero karon ang Ginoo sa iyang dakong kalumo ug gugma, hinautot ang alamdagan natong hunahuna ug kasing-kasing. What am I to do? What should be my decision on this? No? Sa unang pagbasa atong nadungog, no? Si Propeta Elias, miadto siya sa Sunem, no? Adto siya magpahulayan. Unya mayo sa ka magtiayon dito, may tigulang nga asawa. Maabi with quarter sa iyang balay, gipahimuan siya lawak, gibutangan og kama aron mahigdaan niya, lamisa kung magbasa siya whatever. Until in the end, nangutan ang propeta, no? Kanabang unsa kay problema ining mga kuan? Unsa may ito ikabalos ining ilang kaayo nato? Ang iyang assistant maingon, wala biya na sila'y anak. Di ay. Okay, tawag atong babae. So, yung anak ka, generous. Yung po ang babae sa ayaw gugugtiyawi, sir. Tigo lang na yung taon ko. No? But it was a very good news because of her generosity and love, taking care of the old man, showing her love through action. She received something that she and her husband might not have dreamed anymore, a child to complete the family. Yun na mga igsoon. So let us have it now. Wow, if I decide to do something good for my fellow men, something good will also fall on me. Mahitabo usab ka nako. Pero kung magsigil tag mugot sa atong silingan o kaigsuonan, na mugotan na punta karon na sa grasya. Sa ikaduhang pagbasa usab,
Si San Pablo, mipadayag ka nato, kung sa kadako ang gugma sa Dios. Anak, usa sa persona sa Dios. May kanaog gikan sa langit, aron ipadayag ka nato ang gugma sa Amahan. Dili lamang pinagi sa pulong, kundi pinaagi gayud sa buhat. Hangtod nga nagpakamatay siya sa krus aron maang death of our sins tungod sa atong mga sala. But His resurrection is also our resurrection. Now make a decision. Maghimo kag decision karon. Na inaasa inyo makamot ang pag-decide. Do you want to follow the Lord or do you want to stay in death? No. Og dali ra kaayo ng tubagon kay ang imong kasing-kasing nahibalo naman unsa ang tinuod ug unsa ang dili tinuod. Unsa ang maayo ug unsa ang daotan. Ug sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesukristo mipadayag kanato sa konkreto nga paagi sa paghigugma, konkreto nga paagi sa pagpadayag usab niini. Una sa tanan, gipangutana siya, iyang gisubay ang atong kinaiya. No? Ang gugma. Sa imong kasing-kasing, kinsa mangyud ang number one nga imong gimahal. No? Ato isalikway usa ang mga pulong atong nadungog gikan sa Ebanghelyo mga pagbasa. In your own practical, humble opinion, look into your heart and try to find out who do you really love. Priority. Number 1, number 2, di ba? Number 10, number 9, number 8, number 6. Inana. Kay kayo, kamura man pud ang nasayod ni ana. Kinsa gyud ang imong gihigugma. Kay kung mangutana ang Ginoo, gihigug kinsa man inyong gihigugma unya nasa sa tubangan siyempre may kang ikaw Lord. Nya mayong Ginoo, baka akon ka. Kung gihigugma mo ako, imo tang gipasaylo ang imong igsuon. Kung gihigugma mo ako, manghatag unta kag grasya sa uban. Kung gihigugma mo ako, mangayo unta kag pasaylo, all these things. No? So baka kung mayroon kita, ikaw Lord. Mao nga karon adlaw gipangutana kita, whom do you really love? No? Ang imo bang iamahan o ginahan? Labaw ka nako? Dili ka angayan ka nako? Ang imo bang anak? Nako, dili usab ikaw angayan kanako. Unsa naman ning niya? Sa ikaupat nga kasuguan sa 10 Commandments, love your parents. No? This is a real parang mag-contradiction ang gisulti sa Ginoo nga nag-ingon kung gihiguman na isalikway nato ang 4th commandment to love our parents. No? Di ba? Well, ang Ginoo na sayod og naghatag kanato usab og hagit gamita kuno imo gamita ang imong kasing-kasing no dili na contradiction ang paghigugma sa maginikanan og paghigugma sa Dios tungod kay kung nahigugma ka sa Dios imo ning ipadayag sa imong maginikanan no di ba ayaw if you love the Lord your God. If you love Jesus, then show it to your fellow man. Thou shalt not kill. Thou shalt not steal. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not covet anybody. Diba? That is love. Ang problema, usahay maglisod ta pag-decide. Or problema, dalitang mo decide apan sayop. Mao nga mobalik ta sa istorya ni Aristotle o gatong batanon nga nagkumkum og langgam sa iyang mga kamot. Kinibang langgam nga nasa akong kamot, buhi ba ni o patay na? Ang tigulang nga pilosopo mingon, ondo, ikaw rin makatubag ana. Imong pangutana. Kay naas imong kamot ang tubag. Kung may kong buhi, imo nang patyon. Kung may kong patay na, imo nang buhian. So ikaw ra gyud. Now the challenge is for us, no? Basta kay gipadayag sa Ginoo ang iyang gugma kanato, but it is still in our hands to make the decision whether we
give meaning to this love or only at the tip of our tongue. In the end, sa gospel, let us remember, dili uta nato ni tinguhaon, pero usa ni sa atong gikinahanglan aron makadasig kanato. Miingon ang Ginoo, kung nahigugma ikaw kanako, dawaton mo ang akong gisugo. Pananglitan ng mga lay ministers, mga katikista, mga pari, nga nag-alagad sa simbahan o nagsangyaw sa mayong balita. Dili lang dawaton sa imong panimalay, pakanapod sama sa gibuhat ni atong unang pagbasa. Bisag wala na sa atong hunahuna, the Lord is looking at us and He knows what are we doing, especially good things to His servants. Og naay reward. Miyon ang Ginoo, ang una, ang mudawat sa akong gisugo, mudawat kanako. Ang mudawat kanako, mudawat usab sa amahan. Og ako ug ang amahan mo puyo uban kanila. No? Og dayong miingon siya, no? Kung nadawat mo ako, kung nadawat mo ang amahan ug ang Espiritu Santo, panghatag usab sa uban, no? Miingon ang Ginoo, bisan lamang bugnong tubig imong ipainom sa usa ka sinugo, no? Dili gayud hikalimtan ang imong gibuhat nga maayo, gantihan usab ikaw sa Dios. Mao ni ang reward sama sa atong pagpanaw dinhi sa kalibutan karon nga daghang kalisod, daghang mga pagsulay. Kung atong puy-an ang gugma sa Dios ug paningkamutan nga dili mahulog ug mutipas sa dalan. Siyempre, moingon mo, kalisod mo na, Father, tipas wag yun ta kayo usahay, malimot, tao ragod ta. Okay, dili na nato ilalis. Apan ayaw kalimti nga ang Dios maluloyon o mahigugmaon o mapasaylohon. Dili siya muihap kung kung kapilata mitipas, dili niya ilhon kung kapilata na dagma diya sa pagtuman siyang sugo. Ang iyang kwintahon kung kapilata naninguhang mubalik sa hustong dalan. Ang iyang iphon kung kapila kita mibangon aron mo alagad kaniya. Magkapangos-pangos man kita diya sa pagtuo, magkasamad-samad man tingali kita diya sa pagtuman sa iyang mga sugo. O usahay mo rest na lang ta, mulingkod na lang sa kadiyot. But remember, ang paglahutay sa katapusan, dunay ganti nga atong dawaton. O ang ganti, gipadayag na usab ni sa atong mapagbasa karon. Ang kalipay nga walay katapusan, kalinaw o kinabuhi, uban sa atong Ginoo dito sa ingangharian. Hinawton ta nga musop ni sa itong mga kasing-kasing mga igsoon. O maghatag ka na itong kaligon sa paghimo og desisyon to follow the Lord. It is in our hands. Naargo ni sa ato ang mga kamot. No? O kung atong tumanon ang iyang mga sugo, gantihan kita niya sa buhong nga mga ganti. Dili lamang din sa yuta, kung dili labi na dito sa inginghariang walay katapusan. God is good all the time. Palihog manindog kita. Atong ligunon ang